Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nagnegatibo sa COVID test. Apan laing tulo pa ka mga kawani sa City Hall nga in charge sa distribution sa relief packs ang nagpositibo. Subay nini gi-quarantine usab ang 45 ka mga kawani sa CSWD ug duha ka mga sakop sa BMO. Si Luan Mirondina sa report. May Bago sa pagkakaw ang nakaubos sa COVID test, si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ug ang mga kawani sa City Hall nga may close contact sa ikaupat nga COVID patient sa Dakbayan, nigawas na ang resulta niini. Nagnegatibo sa COVID test ang mayor, apan may nadugang nga tulo ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Sa pagkakaron, aduna nay 7 ka mga COVID positive cases ang Dakbayan. Gikonpermar ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga migawas na ang resulta sa gipahigayong COVID test kaniya. Malipayong gipahibaw sa mayor nga nagnegatibo siya sa coronavirus. Ako lang ipahibaw sa ato mga kaigsunan, no? Gawas na ang resulta na to sa ato ang testing sa COVID. No? Is pasalamat ako na ang resulta is negative. Subay niini, may balik na og report ang mayor sa City Hall karong adlaw. Gipahibaw sa mayor nga may dugang tulo ka mga COVID positive cases ang Dakbayan. Tulo kini ka mga babay nga nakapaduol ug nakauban sa COVID patient number 4 sa distribution sa relief packs. Matud ni Najel Banasya, crisis manager sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nga ang tulo nga nagpositibo, pulos man mild ug mga sintomas. May ginakuha nila from quarantine area nila gahapon sa hapon. They're doing fine. Ang ilan lang complaint, yung ay ubo gamay, sakit o likod, but pag-abot nila, sila exhaust, wala. They're okay. Nagpahigayo na usab og disinfectioning ug gipaubos na sa lockdown ang panimay sa tulo ka mga bagong COVID cases sa Dakbayan ug ang mga kasikbit nga mga panimay niini. Partikular nga gipaubos sa red zone kun lockdown ang Sitio Lubi sa Barangay Canhulaw, Immaculate Vale sa Barangay Babag ug St. Vincent Drive sa Barangay Gunob. 6 families sa Canhulaw. No? Informal settlers ni sila. And then, sa Gunob, mula doon na ito'y tulo ka families, tulo ka structures. Kunya, usara dito sa Barangay Baba. Samtang gipaubos usab karon sa quarantine ang 45 ka mga kawani sa CSWD Lapu-Lapu ug duha ka mga sakop sa BMO. Apan giklaro ni Banasya nga wala maapektuhi ang distribution sa mga kinilong bugas sa Dakbayan ngadto sa mga kabarangayan. Precautionary measure lang ni sa ila, no? While kanang ongoing pa ning ang quarantine, precautionary measure lang. That in case, precautionary measure in the sense that to protect also their families. So gisegregated sila. They're working at their office. Bab sa pagkakaroon, may siyam pa ka mga kawani sa City Hall o dugang mga department heads nga may close contact sa labing awahing tulo ka mga nagpositibo sa COVID-19 ang gipaubos na usab sa COVID test. Ayan gipaabot pa ang resulta niini. Uban ni Godfrey Rolien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.